ng mga adlaw sa pagbuhat sa Ginoo sa mga tao, kahibulungan kaayo ug special kaayo kita nga gibuhat sa Ginoo tungod kay kamot gyud sa Ginoo ang gigamit, no? Unya sa ikapitong nga adlaw unsa may gibuhat sa Ginoo? Nagpahulay ang Ginoo tungod kay nagpasabot nga humana ang iyahang gibuhat. Dili pasabot nga gikapoy siya or katudgon siya kay dili bisan kanus kapuyon ang Ginoo, no? Nagpahulay lang siya tungod kay nagpasabot nga humana ang iyang gibang buhat, no? Unya asa gani gibutang si Adan ug si Eva? Oo, no? Gibutang sila sa tanaman sa Eden, no? Para si purpose pagbantay ug ilang atimanon ang hayop, mga langgam, mga esda, sila ang dumala din sa Tibuok Garden of Eden, no? Unya si Eva, giusap paagi paghimo sa Eva. Busog ni Adan. Di ba mata ba si Adan sa pag? Wala. Di ba unsa siya? Gipatulog siya sa Ginoo niya. Ay dahil gikuha ang busog niya para himuon nga mao si Eva, no? So gihatagan sila og usa ka sugo sa Ginoo. Unsa ka siya? Dili ka na ng apple. Dili apple? Ano ang ngalan nato? Wala na to apple ma'am. Dili ka na. Unsa pangalan nato nga kahoy? Juan. Kanod. Dili ka makabalog ka sa maayo. Wala. Paho. Okay. Ang pangalan nato nga kahoy dili siya apple, dili kun siya mansanas. Kasama sa gipangingon nga pribalan ba niyo? Ang pangalan adto bunga sa kahoy, no? Kahoy sa kahibalo, unsay maayo ug unsay dili mayo. So diingon ang Ginoo, mahimo ninyo kaunon ang tanang bunga sa prutas dinhi sa Garden of Eden, gawas lamang sa kahoy sa kahibalo unsay maayo ug unsay dagutan, no? Otoy gisumpo sa Ginoo sa ilang gipahimanguan sila sa Ginoo nga dili nila kaunon. Kaya naman kung ilang kaunon unsa may manitabo sa kang Adan ug Eva. Mamakita ang hayo. Wala nanay sila. Nasi ka matayon. Very good. Mamatay sila, no? Mamatay sila, ba? Unya, dito sa Garden of Eden, naay usa ka bitin, no? Naay usa ka bitin nga maoy nagtintal kang Eva, no? Yang giingnan si Eva nga dili siya mamatay kung mukaon sa binalili nga bunga. Ito ba si Eva sa bitin? No? Mikaon si Eva sa bunga o gihatag usab niya kang Adan o mikaon usab si Adan, no? Unsa may nahitabo ato? Pila bang isubak ang Ginoo? No? Ilang isubak ang Ginoo. Mikaon silang duha. Imbis na si Adan siya unta ang bana, siya unta ang storya, no? Siya ang advice sa iyo na kay ginadili na sa Ginoo sa atoa, no? Pero ang iyang gibuhat nagtintal siya gihapon, ba? Nagpatintal siya. Hawa sila sa Garden of Eden. Gihukman dahil sila, ba? Gisilutan sila, no? Giniapil ang bitin, gitulong si Eva nakasinati o sa may gisilot kay Eva nga babae, usa ka babae nga atong na sunod. Nakasinati siya og kasakit sa pagpanganak, no? Unya ato nang nasunod, ba? Nasunod nato ang gisilot kang Eva tungod kay ato man siyang ato siya natuman. Dili mabuhi ang pamilya sa lalaki kung dili magpaaga sa singot, dili magantos sa kalisod sa pagpanginabuhi, no? Asa nakakuha nga silot? Ang Adan, no? Ang inyong papa, kung dili siya magtrabaho, mabuhi ka mo? Dili, mamatay. Wala kang may kaunon, ba? So, ato nang nasunod ka, Adan, ang silot nga gihatag sa Ginoo sa iyaha, pinaagi sa iyang pagsuka sa pagtutok sa bunga nga ginadili sa Ginoo, no? So, gipagawas dayon sila sa tanaman sa Eden. Aron dili sila makakaon sa kahoy sa kinabuhi. Kay duha, di ba? Duha man to ka kahoy ang naa sa Garden of Eden. Kahoy sa kinabuhi o kahoy sa kahibalo unsay maayo unsay dautan. Itong mayo, dautan lang ikaw naman ba? Naoto. Kung ipahawa dahil sila sa Garden of Eden, di ba? Ato sila sa gawas para dili sila makakaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. No? Pagpagawas dito sa ilaha, nanganak sila wala? Asa si Iba sa Kaya ang tanan ng mga anak ni Adan ug Eva, naabay maayong nga relasyon sa Ginoo wala. Ang tanan nga natawo sa gawas sa Eden, tanan sila nahimulag sa relasyon sa Ginoo. Tungod kay nasunod Manila ang silot nga gikan sa ilang ginikanan, ba? Parehas ato karon nasunod gyapon nato kay kita mga kuanta ni Eva, ato silang kapuhan, no?